Don't remove na this one, ha. Basta don't remove this one. Na! Agoy! Sawit lang na ka. Napikot ng tainga ni Natasha. Sayang di na matauran ani. Mga po sa amin sa barber shop upan sa mga anak ay sinitan akong pag-ipitan ay sinitan Lado na kapantas? Kilid na. Legti tuyok. Nice kayo na. Gwapo na naklitan. Dako kaya akong kalipay kinakabalik na gid ni sa diri sa playground uban sa ako mga anak ko niya. Naglanta-lanta sa ilahan, banting-banting sa ilahan diri sa playground ug nag-enjoy gid sila. Ako lang yung gusto sa ilahan. Malipay sila uban ako kay talagsar ra ba ni mag-uban ani ako mga anak tungod kay ako permanent busy kay kada adlaw jud na naay trabaho sa tagaan dito lang na akong time. Mga banding ako sila kay Sana. while kamulo o dula-dula po niya akong mga anak. Again. Diri sa playground, pili-pilian, rides, so Again. dula-dula, slide, sa picture-picture niya. Para sa na naaming collection sa amo ang pagbanding na naay Natasha Pearl, my baby. magantaw na lolo. So, enjoy mo mga anak ko. Waiting na kapalagsa. Wala kita magbanding. Palagsa, wala kita magbanding sa playground. Trabaho ang tao. Pasensya na tao ng mga anak ko. Matalagsa na sa mag-upan na tulog. Pero okay na lang dyan na apag once in a week. Kuan pa, mag-uban pa. So, ato din panimus lang itong pag-uban ko. Vlog-vlog na ni mama. Ginautan mo kanina, itag tayo sa inyong pag-eskwila. Inyong inahan ng kami sa pagtrabaho para good sa inyong liha. Kami naman lang taon duha. Ipin pa taon, kaya ipin taon naman ako saon man. Sandyan man mo, wala ng taon ng bali-baliha o support taon. Gusto ko. Kaya Kayo din para sa inyong mga anak para sa masuportaan. what you do? What you do? Assemble. Maujod, kami trabaho ay alam sa mga anak taon ay paribang sila taas pagka yung taon na ilang duha taas pagka yung pagpagpagpagpagpag taon na Tago-tago. Asa naman siya? trabaho na suportahan sa mga gusto po. Lord, ayun taon ko pasabi, Lord,
compare ng diyan ang lawas ang lawas yung pagkakutod ang phone ang good lawas mas compare ng parang buhay ko sa akong trabaho. Bahala naman bilar, balag kapon. Siya, sa imong recipe. Ang tanan para sa akong mga anak. Ha, sa imong life recipe? Portahan ng eksakto. Vegetables Mapalit na ako ang sa ilang mga gusto. Pagtaon. or adobong manok? Pagtaon. Para tao dili looy. Vegetables, chop suey, Taon. Naay four pagtaon. seasons. Ay looy pud kaan. Lagi taon na eksakto. Sus. Trabaho diyan kayo kuan para lang jud masuportahan ako sila din sa ko. Nakahuman sila silang pa-eskwela ko din. So, nakaraban sila sa ilang taon. Napataon ka sa primerong step. Gusto, primero pag-taon. Happy. Tari pa sila. Happy. Pagkayo bitaon nila hanggang taas pa kayo ang agwantahon na tuan sa pagtrabaho. Sagdi lang mga anak ko. Maloy rang Ginoo. Maloy Kuya rang Nathan, alin na? Alin na binatas siya? Uli na ta ba? Alin na. Sige na, undak na. Uli na ta. Kuya Nathan. Pag-eskwela ko. Kuya. Pag-eskwela ko. Kuya, alin na kuya. Tama na yan. Kalimte na. Kuya, alin na kuya. Pag naman sa yung pag-eskwela, buhit pa din Ha? para sa malangkaw pa kamo sa inyong kalangkusan sa inyong Mangisnak kay gigutom si Kuya Nitan og si Natasha per my baby. Gikan nagdula-dula sa playground. Ay. Ako kayo. I love you, baby Natasha and baby Nathaniel. I love you both. I love you. Love kay mo ni mama. Love ta kay mo. Duha. Nak? Bibi Nathan? Na? Mag-work sa si mama ha. Mag-work na si mama ha. Kiss ni mama, B. Nara, oh. Tara, oh. Tara. Dili. Katong, kuan. Itzel, kana. Natasha. Mag-work sa si mama. Mag-work sa si mama. Ha? Mag-work sa si mama. But Mira's coming with me. Kiss ni mama. Ouch! Watch where you're going. Mag-work sa si mama. Dad, what? Love Give you. my friend back. Or else Love you. you'll do nothing. You'll forget everything you Love saw. you. 3, 2, 1. Baby Nathan, love you. Love you. Kiss, di kiss. Mwah. Kaya pag binutan mo diri ha, ba ni ate ha. Trabaho as a cashier after chef gagawa ng report. Umaga na naman. Natapos na din yung gabi, yung night shift duty ko. So, gagawa na naman ng report.
for watching. Bye-bye. That's all. Work na si mama, mga anak ko. Saan yung gitanaw? Be, saan na yung gitanaw, be? Ha? Saan na yung gitanaw do, ha? Ano sa man inadiri si mong agtang? Yung gipili-pili. Kiss na ni mama kay mag-work na si mama. Kuya Nathan. Love you, boss. Love you. Tantangan, love you. Sa man siya. Bye-bye. Love you. O may tingog, oy. O may response niya akong mga anak, oy. Love you. Love you. Kaya Nathan. Love you. Bye-bye. Work sa si mama, ha. Agak,